Gumikan sa kadako, Lechon Pro Max kun ihulagway sa mga netizen ang giandam nga lechon atol sa usa ka pamalay sa Bohol. Ang post sa bride-to-be napuno sa hugyaw nga mga komento sa mga netizen. Anong report ni Mark Reggie Abella. Komedya sa mga netizens, mura nag-dinosaur o lechon dinosaur. Dili na lang mamalayi kung di minaani kadako ang lechon. #pressured. O guban pang makalingaw ang mga komento sa netizens. Pipila lang kini sa mga makalingaw nga komento sa mga netizens nga nag-viral online. Ang unta yanong pamalayi lang sa engaged couple sa San Agustin Talibon sa lalawigan sa Bohol nahimong mas espesyal nunod sa labihang kadakong lechon o pagulagway sa mga netizen nga Lechon Pro Max. Naubuot mo apil sa pakal sa mga netizens sa pamalay sa bride-to-be nga si Roxanne Renomeron o ang groom-to-be nga si Bobby Lantaka nga 10 years nang manag-uyab. Hugyaw nga gisaysay ni Roxanne nga bisan pa man 7 ka buwan lang ang baboy, mitimbang kini og 90 kilos, hinungdan nga dili maigo kini sa lechon tray. Gitunga na lang jud intaw namo kay og amo aning kuanon. Murag di na jud mo arang sa lamisa. Dugang niya nga nagkuha na lang og planggana ang yang mama aron masulod ang katunga nga lawas sa lechon baboy. Daghan ang miingon nga basin hilaw ang lechon apan Og sa mga nangutana diha og naluto ba jud ang lechon? Yes, 100% nga naluto ang lechon, wala jud kadugo-dugo. malipayo ng engaged couple sa pag-uban sa mga netizens sa ilang espesyal nga adlaw nga nagsabwak og good vibes. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.